maayong buntag sa tanan. Ako si Mary Joncel Noy na Mother C. Nagpuyo din sa Aperanso, Bangahan, Pangantukan, Bukidnon. Ako nagatanong og mais, doon ako 20 ka hektarya nga maisan. No, daghan ang mga variety nga nagkalain-lain akong natistingan kanyad. Ang akong yuta, so batos-batos na gid siya gamay. No, kung doon ako itanong nga mais, kinahanglan gid siya og kana bitaw mogamit kung nagkalain-lain bisag unsa pa nga mga nagkalain-lain nga mga ako gamiton para nga mubunga lang gid siya apan sa pag-harvest niini mubagsan gid siya. Pero sa pagsulay nako dinhi sa maong Dekalb 8131 ako nakita nga grabe ka gwapo ug kalidad ang maong binhi. Kay gani sa ako ang pila ka hektarya nga gitanong sa pag-harvest na niya niini nakita gid ako ang kagarantisado sa iya nga mubunga gid siya bisan sa batos kayota. So muna akong giganahan sa quality sa maong binhi ug dugang paniana sa pag-abot nga amuan na siyang i-shiller o ibulad, makita usab nako no nga grabe gyud ka uli no ang akong giganan sa iya mao pagkauli og grabe kadagko ang iyahang butil. Kung ito butil kay bitang tipasi no sa iyahang kanang maong mais. Dagko kaayo bugat siya nga itimbang. So muna usa sa mga akong giganahan nga mga kalidad o quality sa binhi sa 8131 Dekalb. Tungod kay una mo patong siya sa batos nga yuta, ikaduha dagko siya abot tungod kay sa iyang bunga palangdaan dagko pud kaayo, ikatulo mao ang pagkauli niya paghumana nato nga ibaligya na nato ug ikaupat mao ang bugat ang iyang timbang tungod sa kadagko sa tipasi sa maong mais. So kana lang ako ang masulti sa maong binhi 8131 Dekalb. Mao nang akong gihangyo ang tanan nato nga kaigsuonan nga mga farmers, itanom ta og testing ta og 8131 Dekalb aron nga makahatag kinig maayog kalambuan sa atong panginabuhi ug makadugang income sa atong pagpuyod. Daghang salamat ug maayong buntag.